karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Wala. Unsa na mga siyaw, oy? Pag tiniguang mo na. Ay, bakti man ang mga binatan-on good. Sige na. Pili. Ansa man, Chacha? Sige. Chacha na lang. Okay. Sagad ang kaon, sir. Kahapikod ninyo, mga panuway. Clear? Tago! Kasakit sa kunaw na gusto alya, uy. Gawas, Claire, gawas! Nga naman, ha? Nga na pagkawat, agay! Buhi ikot yan! Patatawa ko ng naong anang imong gipulin ako! Gawas! Unsa pa? Buhi Ano ikot hilabot pa! mo kasama mong kinabuhi, ha? Dali na, Claire! Dali na! Bakit mo kapag sa mga kita ko na mabayana? Kaisugan ng clear, uy. Mura man siya dragon nga napas mo. Muli-li baka ako, no? Ay, hindi lang ko kay gipatabunan ra ba ni Kent akong naong. Bakit ako sa dagway na mabayana? Ano mo tanaw magindi siya sa akong naong? Batit tingin nagnaw, no? Bakit ako na mabayana? Dili mahimo. O ganun dili ba na imo? Basta! Dili mahimo nga imo migsang mukon. Nagkawati ka. Og ayaw pagbuhay din sa akong studio. Dili ko mubiya din niya, kundi mo paggawson ka ng imong kabit. Naunsa naman taon ka, oy! Nagpatuyan ka na mag-book ka ng baba ni mo! Paminaw, ha? Dili na nako kabit si Jessa. Tungod kay dili ta kasal. O gawas pa! Buwag na ta, di ba? Nganong imo mo siya gitaguan, ha? Usa man na siya bayot na? Bisan unsa pa akong buhaton sa akong kinabuhi, wa na kay labot. Busa gawas na. Og ayaw na pagsuod din sa akong studio. Agay! Aray! Agay! Agay! Labong si Sagdanan? Aray! Ayaw paggawas sa mong kwarto, Jessa! Ayasa! So sa kwarto, Jessa! Salbayis ka, Ket! Salbayis ka! Salbayis ka! Dali na! Dali na! Kung dili ka gusto nga mapunan parang bunog mo, lakaw na! Nasinggahan na hinuon ko ni Kent. Ay, sa tuyang uyaboy katigri ba? Hindi na lang ko magawas din is kwarto. Kay, masingkahan na sa niya ako. Agay, babuhin ako, Ket! Ikapuyo ka ng kabaldita ni mo, Claire! Sobra na ka! Ket! Buhiin ako ba? Sakay na, upo ulit sa inyo! James, dadaan na siya pa ulit sa inyo. Kung di ka gusto nga bugian, ka! Shit! Kaya, mamiyak lang ka din eh. Kaya isug na kayo siya ako. Tungagin sa iyang kwarto ang babae! Nakita ka siyang now. Huwag ko makaklaro. Kay ginsahan ni Ket og tualya ang uho sa babae. Porting hadlukan niya nakakita ko siyang uyab. Sa? Hindi siya gusto si Kent na makita ka now sa iyang gipuli ni mo. Mugili na kapalipog na kong maayo. Huwag ko kasabot kung anong dalit niyang gitabunan ang nahong sa maong babae. Ay, muli lang to eh. Kay, ouch, kasakit sa kumbat. Ano naman? Gihagbog ko ni Ken sa hagdanan sa iyang studio. Sa? Uy, ikiha na! Dili, Hindi na. may nahuna-hunaan ko. Sa may mga nunaan, ha? Basta, tunay laing paagi nga mo gawas ang uyab ni Ken sa publiko. Sa lagi? Pamati. Ay, salamat. Nga nahilom na sa silong. Naon sa naman ka si Kent katong Claire. Ay! Kagang! Lisurag batasan, Bayana. Maugito yung batasan kon
Mag-away mo sa una sa lablab pa mo? Dili man. Pero maldita gyud na siya nga kanang wa sa lugar. Mayo na lang nga wa siya magklaro sa mong naong. Ngano dili masagi ka gusto nga may makakita sa akong naong. Tanaw hinuon. Nagtuon na lang hinuon siya nga bayot ko. Pasag ditong bayana. Makalibog masad ka Kent uy. Grabe gyud imong hadlo ka nga makakita ka tong imong ex sa akong naong. Gilabay gud ko nimong tualya sa ukod. Wa ta na ko ilabay sa mong o. Gitugpo to na ko. Labay to uy. Sakit magani ako naong. Sorry na. Doon nagoy nangita nimo. Anya, just sa pagid imong gingana ko. Sabta na lang ko. Dili ko gusto dagang hasol. Nakahasol ko nimo. Wa man. Basta. Ayaw gyud ipakita og lain kanang naong nimo. Ilabi na sa kumang kaila. Hello, mahal? Hello, mahal? Niyan ako sa Bohol, sa Chocolate Hills. Sayang, wa ka makauban ako. Pero as usual, mag-video ko para gyud nimo. Tanawang Chocolate Hills, oh? Dunghans, ang dadang paniyapon, nagukad na lamisa. Nangimang, gwapa kayo si Kara, no? Sa iyang picture din sa phone. Aw, gawas nga. Buutan, gwapa gid nas Inday Kara. Pero maayo tingali nga dili ka na magsigig tan-aw siyang mga video o mga picture Dunghans. Pasagdi ko ninyo nangimang. Dili ba ya maayo nang magkagubot mong duhang managsuon tungod sa nahitabo ni Kara dong. Labaw nang dili malipay si Inday Kara kung magkabingkil mo sa imong manghod. Dong, ang imong buhaton gyud no, mukalmag gyud ka. Unya, mukaon ka aron makapanguna-huna kag tarong kung unsay sunod nimong buhaton. Ug ayaw una pag-inom, oy kay dili na, di ka makapanguna-hunag tarong anak kung makainom ka. Unang imang, mukhaon ako. Maligo na ako na. Kana maligo ka kay nanimaho ka nagsingot. Kaon nagtiwas. Nawaran na akong gana. Ay, dili na mahimo. Ayaw gid pada sa mga sitwasyon nga makalabad sa utok ug sa dughan. Iutot lang gud na. Dali nga aragyo ni mong makalikoy sa sitwasyon, no? Nagkarambulan na ganit agadina, pero karon naginamaw na sa ka. Da, joke lang gud. Dili na to iseryoso ng kinabuhi. Uy, kay 80 ka pinatakutob. Ha? Ngano nang katagaan man ka nga 80 takutob, ha? Ay, mugbo naman lang kinabuhi ang mga tao ron. Tungod sa kaguliyang sa kalibutan. Swerte na lang kaayo kung makaabot ta og 100 ang edad. Unar kita lang buhaton ini. Sige lang tagbadas. Nga on sa toy? Ano ta mga on sa atong atuan? Asan kita ini, ha? Sa ilang bay ni Hansu Kent. Magpakulat lagi kang Ken. Dili si Kent ang akong tuyo ron. Tua si Kent sa iyang studio. Naglibog ko. Si Hans ang atong atuon. Pero, dunay nakapalibog nako sa lihok yun ni Kent. Unsa man na? Ang lihok ni Kent kanina, mura siya nataranta og maayo nga nakakita ko ato Jessa. Ba't tingin nagnaw yung uya, boy? Mga di siya gusto makita ni mo. Dili, lahi lagi cute, lahi. May nahuna-hunaan ko. Unsa naman sana? Hello, Hans. Hi. Unsa naman, Claire? May isumbong lang unta ko nimo. Unsa man na? Si Kent, dunay gitago ang babay sa iyang studio. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!